Kaon man, kay ron madakog dali man. Bako na. Pako, putol-putol lang. Pako. Bisayang manok among sudan. Hello live, bisaya ang manok. Mustangan na magpatanghon. Lami ka ayo. Kami man? Ing na lami kayo man. Kunik, ayo. Di kay kami ingon og lami kay paulion jud ka. Paulion kas bato. Ing na jud man lami ka ayo. Kay aron di ka uli. Zero pinakalsa ng manok ganun pinalit dito, Davao. Kamu pa. King, asa daghan nagkaon King kay namay daghang inasalon sa inyo King. Mabusog Ikaw King. naman ng hukad. King. Ug mukhaon kag daghan King ning uli nimo wa na kay di na ka makakaos inasal dito birthday na bas imong papa King. Gamay ra kaon na day. May kaduhan na. Na. Na di na jud ni kakaon unjay ning uli. Na, iko na lang itong ibot. Asa mag-kondre, inasal. Di ingon imong mama binlan kuno kag katungas inasal. Napo kay bisita King, mga classmate nimo King. Wa. Mo ka nang imbita. Mahurot dahil itong inasal nga pati mo itong nakuha. Mawaw kasi imong classmate ng imbita. At lumawaw. Ini ikaw malibakon ka. Nga. Nga to ra ako. Ngaway lami. Bangon man ang uban, oh. Malumbag imbitar puro litson. Lain. Ano ng tao? Dotin pure ba? Hindi na pasultihan. Hihi. Mora mo goy makaya. Nang ganito sa mga tao ni Wai, ngang kaniman, umilain. Way mga pabugnaw. Ako di mga salad, Oh. spaghetti po dyan, marag pait na. Ano lagi na? Kasuway mo sa classmate, gato. Gingnan day ka King, gingnan ka King. Ang mga classmate. Wala imong classmate to. King King ni ingon. Lae ba ni? Hala ka King. Ingon day King. Malubot di man? Di ay. Uy, Lubot. lubot na ikog. Kana po imong classmate ibot bitaro nimo kanang imo bang mga kuan jud nimo, migo jud ka jud nimo, inga na ba? Awa mo pag amigos sa eskwelahan. Hmm? May halos amigos sa eskwelahan. Ngaman puros kalaban nimo kayen. Di man? Sulbad na akong kalihapon. Na, dagdag na po no. Pagkaon na sa lalaki mo. Gamot na King, mo. gamay ra ka unday. Na ginasal dito ang dako ah. Di na jud ka kakaon ni uli. Makaluto din. Mahurot dito di na jud ka kaos inasal dito pati ra man dako ah. Panit na din mo ma. Dadanas iman King, aron ka man dito mga on. Kumbira. Agingon niyo kan man, sumana man niyo, gasag yung kan. Dito na tayo man. Uwan day gabi day. Kusog. Kosong. Nabasa mo. Rampod. Batuan ra. Basta magadako ng kapal na amal. Balhin lagi. May to. May doble lagi May nila. to. Balhin ba King? Balhin doon Di nag. mga buntag naman to nagto. Kusog siguro buntag na sila nagkusog aguwan. No, Yung mga odso din no. manihapon. Among sudan kay kuan. Awan mo to. Dahil lang kaya may hangin. Manok, Dahil ibot naman nga to, may sutang kuan yan, hangin. hangin at sutay. Unsa man? Sakto naman ang ida kay. Mukha mo man sa ila.
Pambalot na nga konti no suka ko. Mo nilami sa balot. May glasa no. Mo na pambalot. Pila ko daw sa ka ingana yan. 700. 130. 130 day. Na dia ibabaw day. Pinansan na utas. Suka ba day na? Kay, Ina mo na suka lang. Magkano sa ganung operator sa Sinta raman. Kuan. katulad ko na ganun 130 siya. ang isa ka ingana. Oh, 130 ta day. Katulad. Lami man puglasa ka na Bitaw manay kuan. pangkuan sa balot no. Eh, pure kuno na sa kuan ko na pure kuno na sa. Palitan na mong sinipir. Ha? Kanina may suka. Bukid. Wala may. May lami. Bang ihi. Di, bila nakadlaw na mong gi. Kanina ay buwad. Pwede mo Sa aslo. gulan tug kuan day. Nagulan tug tubig. Asa mo pag-order og mga inana? Kanting uwan. Sa gulan. Di sa gulan. Di sa gulan. Nagulan tug tubig day ba? Tubig. Kaya kunting uwan mo sagol mo ng tubig. Hmm? Kunting uwan mo sagol dito sa ang tubig ana. Big baso day. Pero kung tingin dito na masagol, ang problema ko lang sa kulan. Sa bulan to nila. Ikaw man pag ingon. Tuyo tug sagol day. Kadugay lang gid siya kay man. Labi nag mahal ang Kuya bra pa to sa sawang tansyon. Kato? Ang patod. Hay uyab sa asawang tansyon. Grabe. Uyab pa jud asawa pa jud tansyon. Hindi bat na. Lala nakadungog na ba to? Ato ba nagbiga pa nga sa mga tansyon? Hoy sama. Lala makita naman bad. Ano mo tansyon? Giing na bitang Jennifer. Hoy bad mo ha. Katong uyab. Nag-ipon man sa mga to. Wa oy. Oh, kaila anak. Nang laki ning ingon. Ah, sekreto ra to. Buwang na makatulog lain. Se. Kaon pa keng. Di mo ka lutong king pink ang naghana oh. Ang saon na paguro. Lah. Tato na. Naghanag ka nun mo day. Ay, lagi pala bikaon ba? Kaya na pelitson dito naguwat. Ang saho na naman tong litson. Ina sa tumakaon. Baboy, unig uli baboy. High blood ko ni kaugma ron. Pangita na kuya. Kana na ay pako. Na ipatulog. Asa yung dati? Awit? Awas yung dati? Banting. Bantig. Tungon ba na? Napit na banting. Nga punta ma'am. Pili na diha, ma'am. Wala lagi, ma'am. Wala o kana mga karaan nga pasungan. Wala man, ma'am. Nahurot nagkoleksyon na gina, ma'am. Bang karaan ko anday. Lagi ko na ito. Para ano ko na ina na malapit ka na. May lawgan ng baboy. Lugan ang baboy ng labhanan, ano ba? Uli na dito imong amigo man. Ha? Uli na to? Balik ko tugma. Hapon. Anong hapon man? Maninda man ka sila. Uma daw halos tao ikabuntag. Hamon ng hapon na sila. Ito ka manok bubutag man ha. Kan- Butang gapon. Kato na ihaw na puto bisita. Ha? Parang gamay tagas to kay kuan ko na. 160 260 ko na. Oh. Dagang halwan dia day oh. Babaw. Alwa na dagko abil ba? Ano lagi halwan na ganda day? Ilan ang Ano pa tilapia? binuhi. Daghan po tilapia baligja ba?
Tag 180 ang kilo. May benag tangag to, no? Okay. Ikaw na siya. Oh, good. Ibutang ayaw, ikalat ha. Ibutang sa iyang naikuan. Itong, may papel, karton. Mas naraguday, ibutang. Lamigason punta dia. Ilaw mo. Kusog naman naman. Man, parang lamigason ta naman. Yan naman, huwag mo na pupunta man. Mangiti na diyan man. Bali na ginang ilaw. Ikot ba nga ilaw? Ano na just ilaw man? Ano ba ang ikot ito ilaw? No. Kaya gana natin daday. Dito sa mangiti. Isa kong mama. Isa bang mama. Lubos sa pagkiko. Ikaw ra ikot day. Basi makabuhi na day. Bukura man ang kabuhi. Na, maglupas naman si babaw. Pina. Lupad na day. Laban na gini na ni man, okay? Duha ra ka buk ng ilaban. Nga man. Uwan man, dukoy ma. Diba? Jacket siguro aday kay tugnaw na. Panahon. Sakit may king-king. Buhay-hay dito. Ibabaw na nagkakain. Nga, tulong na tuan day. Ano ang dahil butang? To, po dia. Tana man mo sa man sa araw kuno kamuli. Yung ta Jisrael nga. Ato na to iman mo kuyo. Jisrael ba, Jisrael? Kuno ka. Atay wa ko'y kauban magsuri-suri. Ingon siya. Dili ko ba? Agi man siya dito bahay. Hingagi man siya dito bahay. Ito ko mo da maligo. Ti. Kanot ade. Kato na mo buwang. Imo po day ingnon nga si pangawat Jisrael. Nagdiran lubi ko mo na ron. Ko na mo ko. Kapatat day to. Usa ka dai sila. Kana rabang nangahagbong raunta. Di nang kaon. Di nang katkaton ibabaw. Bawal man na. Kay? Ang kuan Hindi. pod man dito sa panipatat kaya ang manok niya nga kabir. Hmm. Ang kabir mo yung mga manok din ha. Babaw. Na. Di. Patay ko no. Ang usa. Adik ko yung bubog ng Yung bata. sa pagkanana ay. Diba? Ha? Ang adik na yung bata patay. Oo. Saan na dapat orang dipatay nga? Patay kaya ko kuan. Yos ba na po karon nagpatay na po kapatap? Dai pabayad. Ambo. Na adik na sa patay. Diyan pa kung magpatay day gidas ila. Wa dito ra. Diyan na pod. Nga si patat giunsa kuno pag sod sa bata nga kural ba ya taas. Tas ang Basta di sila oy. na Basta dami di na sila day. Ay nakita Ay, nga nakita, anak ni nakita. may kuan. Giunsa nila pag Di po sito sila day. Grabe po. Ito ka bugata nga yung patay. Angkol man. Kahing angkol hing di pangutan naman agmanghod bade. Ang manghod man sulti. Kada ninyong manok. Ano eh, sa man po nila nga ila limpiyaan naman po kaha. Sayang. Sayang naman. Kaya may manok na ilang mambong patay. Bata ilang pamatyon jadi man nila ko anon. Madyo ilang kanon. Manok gani ni Erikson gi. Siya lagi. Lansangan. Lansangan ako. Siya lagi. Ano to kasundog-sundog naman kay mapreso jud ka man. Anak ni Jikan may kauban. Israel o anak ni Jikan. Makabayad silang tagos ni Sa bodoy. Patare ito. kuan ako nito na kadao. Pauno niya. Di kuan lagi kay. Hoy, madilim dito, madilim, walang ilaw. Tanaw man live ha, gara tanaw man si Just live sa lechon. Ing na kay nga. Ngita po doon ni King, uy. Hi, hello, good evening everyone. Tapos na po kaming kumain, kakakain lang namin. Hi Ma'am Faith,
Raquel is watching. Thank you for watching. Busog na ko. Madilim dito, madilim. Dito ay madilim. Ito na ilabay man ng mga plato man. Ito mga kuwan lang sa Madalitas. Man. Kaya mga plato man. Ito yung plato sa Madalitas mo man. Ano yung gaso? Mana ka man? Mana kagkaon, nabusog na ka.